Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Masugog ako magpaduol ko nimo. Masugog ka sa tanan akong buhaton. Nibaw ba ka kung anong dili ko gusto magpadool ka na ako? Ha? Wa! Tungod ini! Maunay akong gikadukan. Ha? Kaya gusto ko mahawak ni mo. Gusto ko mahawak ni mo matagtuol ni mo. Gusto ka makasaan ko ni mo? Gusto ka? Itukmod ko. Itukmod ko. Palayo na ako karong dayon. Palayo na nako! Hain naman ka ni mga bata Mentag nakita ni Rolandos na tsumi, uy. Ay, kagang! Uy, Natsumi? Ikaw na? Manang, Uy, nausa ka man. Kabasagod ni mo. Naligo ka. Di magamaligo. dito sa sapa, Manang. Nangita ra ba to ni Mosdong Rolando? Nagkita mo, day? Nagkita man. Excuse me, mag-ilis ulit ako. Uy, naunsa man to? Mura magisapot. Ay! Uy, naunsa na god ni. Dong Rolando, niya nasab ka. Ay dong nagsunod lang yun mo. Uy, basa sad ka? Kuan, Naunsa man mong duha dong. Nganong basa man sad kang mipauli dong. Hastas day natsumi. magilis lang una ko nang. Uy, ay naunsa man ning mga bata Nag-away na masabka ni. Giyag ka nasab ko ni Rolando. Pero, nasuko siya na ako nga naghawak. Nga nang dili man masabot ang sinultihan ni Rolando. Makalagot siya. Ang iyang apel. Murang niya paghihapon sa akong apel. Pero nga nung nasuko man siya nga may hawak na ako. O nga nung nagpatukmod man siya. Rolando, Natsume! Ayaw ninyong papaabotang pagkaon sa lamisa, oy! Naunsa ba mo? Dali na mo, oy! Manang, O dong, mulakaw na ko. o asa man ka? Pangin sa gawas. Kaon una. Papagutom manang. Nag-away na sa ning duha da. Klaro kaayo. Manang? Ay may kay miduol na gyud ka dinhis kan ananday. Lingkod na goday aron mo kaon ka na. Si Rolando de ay nang hain man. Na, wa pa kuno siya gutuma, oy. Tuwa ay, nagpahangin sa gawas. Mao ba? Naunsa man mong duha? Nag-away na sad mo? Nasuko siya na ako nang. Unsa? Usa man yung giawayan? Nasuko siya nga iya kong nahagkan. Oh, unsa? Nayabag mong mga bata mo. Mag-away mo tungod sa hawk? Ambot lang nga ng Rolando lang, uy.
dili man na siya masabot. Ako dyan, makasabot ninyo. Uyab mo, unya, maglalis mo tungod sa case? Kuan, Natsumi, unsa magigibati mo alang kang Rolando, ha? ang tinuod nang? Oo, lain sa kay ang bakak. Ang tinuod ang gusto na kong imong isulti nako. Unsa man gyud gibati nimo alang kang Rolando? Ganahan ko niya. Og dili na ko gustong malayo niya. Kay bisang maldito siya nako. Pero nahibaw ko nga, mi-care siya nako. Mao ba? Aw kun mao na, buwag ginang musmuse. Ha? Musmusi? Ay musi. Parehas ra na, uy. Oo, kinahanglang imo ng buwagan kung doon naman mo'y relasyon. Aron di na magsilos anang musmusis Rolando. Oh, ang katawa man ka. Kiingnan tanabitaw ka nga nagsilos anang musmusis Rolando. Pusay na nagtubayan ng tawana, oy. O nang... excuse me nang... si Ichiro man day ni. Moshi? O genki desu ka? Okay ra ko dire. I mean, I like this place. どのくらいあなたはそこで滞在しますか？ Maybe tomorrow. 私はあなたがいないので大変寂しい。 Thank you. Nga na-miss ko nimo. Diyan eh. じゃあね。 I'm sorry, Ichiro. I'm sorry nga dili gid nako matugbangan ang imong gusto nako. Sorry. Giahak man yung kinabuhi, eh. Di man ako magkagawa siya eh. Unsa me, sige mo na kong paso-paso ni. Why? Kaka-OA. Carlin! Yabang bayana ka? Kahit magtunga diha? Sabay diha, oy. Yan ang naghupo-hupo man ko ka din, he. Ay, kuan. Ha, naniid ako sa kalihukan ng Sir Chiro. Ngano di makamusod sa Isami Resort? Di ba mo day, kay bawal. O nga nang bawal man, unsa man ang modus ni mo, ha? May dautan kang plano ng Ichiro Natsumi? Uy! Taka mga ukap ng babali mo. Ay, kuan day, may kinakita ta. Nga naman? Kung mangita ka ganyan si Ichiro na ko ba? Ina nga ang biyahe ko ha? Wa ko karon din eh. Unsa? Nga naman? Ha, bastahin na lang. Kay, di pa ko drive ng hapon. Wa man sab si Sir Ichiro diha. May meeting man siya. Kay hapit naman siya mabalik sa Japan. Sila si Ma'am Natsumi. Ibaw pitaw ko. Ha, sige. Diyaw na ka. Kay, naku importanteng tawagan. Tingnan lang matawagan ako si Bay Rolando. Uy. Sama ni? Sama ni nawag? Uy. Si attorney mo din eh. Hello? Attorney? Uy. Ha? Tinood ka, attorney? May package kami abot sa imong opisina gikan sa Japan? Para kang Miss Natsumi? Okay. Okay, attorney. Sige. Ako ni bahala. Okay. Suglan na to ang plano ni Ma'am Natsumi. Ganun ako maghihagkan si Natsumi kaniya. Ganun magiging ako kapugi ang akong kaugalingon. Napuan ni ko. Uy, si Ernie mo ninanawag. Hello, bay. Oh, nawag man ka. Hello, bay. Musi-musi. Musi-musi doon. Di may kapo, no? Good news, bay. Oh, sama na. Good news akong tuyo ni Moron. Unsa lagi na? May mapalitan ng inyong yuta diha, bay. Unsa? Ang sa maing lagi yung mga hintigon. May nakauyo naman na yun sa inyong yuta diha sa bukid, bay. Bisag, wa pa makakita sa inyong baligya. Uy, mayo nun bay.
Kisa man na bay? Babae man ni bay, negosyante. Esmeralda pangan. Nalimot ko sa pilido. Oh, mau ba? Mahibag mana media sa inyong bukid bay. Mutanawag yung abogado sa maong yuta ba? Oh, sige bay. Maayo noon. Nga may bayar na sab ning among yuta. Uba sa buntag. Nan media og si attorney bay. Unsa? May mopalit na ining inyong yuta, dong. Mao na manang. Og muanhi ugma ang abogado sa bayer. Mao ba? Kung ako ang imong pangayuan og opinyon, Rolando, dili ni nako ibaligya ang maong yuta. Kinahanglan mabaligya na ni. Og wa na makapugong ana. Pero husto si Natsume, Rolando. Anogon kung maadto sa laing mga kamot kining dapita, dong. Kinahanglan mabaligya na ni manang. Pero dili ka magdako. Mahanaw hangtod ang imong handumanan ining dapita. Kinahanglan mapapas ang tanan handumanan ining dapita. Nga naman daay, Rolando. Unsa magisugilanon ining inyong yuta? Mahimo bag mahibaw? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!